Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Medyo nabag-uhan ko sa akong napati karon nimo. Tungod kay karon lang ko makadungog nga medyo may kaisog ka na misulti og may kaisog ka na mangutana og ingon ni Anto. Wa mo lang unta gamita ang akungan. Pero kadaghan na kay nimo gamita ang akungan. Sa matag kayutaan nga imong giilog, murag ako mo igitabunang buhi. Gilubong kong buhi kay nga akungan mo imong gigamit. Naay daghan nga maglukso-luksos kalipay nga mailawom silang pangan ang daghan og dagkong kayuta. Wa ko malipay ni ana. Bisan wa ko'y gusto sa imong mga binuhatan, apan tablara nga konsabo ko sa imong gibuhat. Tungod kay wa ko magkabadlong nimo. Apan bisan kung mabadlong ko, wa gihapon ko'y Naaraman di ay na! Wa ka girbitay mahimo. Bisan pa unta og ingon ini ang sitwasyon. Kung unsa ang gamot sa mga kaliwat ng imong bana sa amahan ni Gregorio. Murag wa ka mahibaw nga ako mo ilabing nahibaw sunod nimo nga bisan katong mga way labot sa inyong kaagi imong giapil, imong giilugan. Nalimot ka? Masakitan ka yun kung mao ka na imong isulti nga rin ako. Nahibaw ka na bisan kinsa dili makapugong bisan unsay akong gusto. Wa bitay makapugong nimo. Labaw kong nahibaw nga sakit lang sa akong kalawasan kung pugngan ko ikaw. Dugay na kong naghangyo. Ayaw nagamita ang akungan. Bahala ka na kay nahibaw kung kutob lang sa pong o papel ang akong pagkaasawa diha nimo. Gidawat ko kana Leon. Apanintahon kana ray akong hangyo nimo. Ayaw nagamit ang akungan. Ayaw ko guyura sa impyerno. Kapila ka na nako painom dumi. Dili ako maimpirno. Tulkay na ang Birhen Maria nga muampok nako aron pasayloon ako sa akong mga sala. Si Mama Mary ang akong gisaligan. Pinaagi niya dili ko maimpirno. Wa ka ba magkamatngon, Leon? Naa ka na sa ganghaan sa impyerno. Gahi kakyong pasabton. Ako diri, matag adlaw nagluhod. Kay naggrocery, gatabangan ni Mama Mire sa inadlaw-adlaw na kong gimbuhaton. Apan naaksab kanungan na nga nagsiging reklamo nga mo'y makasuhong sa ako mga pag-ampo ni Maria Santissima. Bisan mong saon, kay kagyong pasabton nga ang kapasailuan ni bisan kinsang makasasala o dautan. Maurag yun ang pag-ampo ngadto sa inahan sa kanunay panabang. Pero ikaw, nagpakita yun og kagahi sa imo sa labutan. Gahi kag kasing-kasing. Wa kay pagtuo sa akong gituhuan o gisaligan. Nadlo kong maghatag ka lang unyag dakong dimalas sa akong kinabuhi. Ikaw, mo'y maimpyerno! Tanawa! Natuto na sa ning imong baba! Magkalagot ka mga kayo kay magpakita kag pagsupak sa akong gituhuan. Magkalagot ka. Hala, duwatan ni pasiyon ng silot ni mo sa impyerno. Makalakaw ka na, doktor. Salamat. Okay, Leon. Ako unta ba? Dili
magyud unta ko gusto nga mao kini resulta sa matag higayon nga imo kong hilabtan. Tungod kay ako'y sakitan sa matag hagtik sa imong dagway aning akong kamot. Kapila ko na ikaw ina. Nabisan gamayng sa imong reklamo, dili ko gusto makabati. Pero kahit kagyo ko. Tanawan sa amin na imong naong. Di ragot. Tanawa ragot. Tanawa. Tanawa. Sino na itabo sa imong naong? Unsa na sa'y na itabo sa imong naong? Naguba na sab ang imong naong kay imong magkukumpugson aron gubo na sab nako imong dagway. Bukid kayo sa kumbuot, Herminia. Dili ko gustong mapasakitan ka na ako. Pero ikaw lagi mo'y mamugos aron maingon na sab gani. Tanawa ron no. Saksimanan na sab kang lugaw ang kinaon kay di ka na sa makakaon o gahi. Ikaw ba, Herminia? Ikaw ba? Kalagot ka kayo, uy! Sus, mamamiri! Miyagyo ni mo! Nawa! Natampalong ka na sab na ako! Gahi ka man gugo! Mama Mary! Tabangi ko! Pasilo ako, Herminia. Pasilo ako. Naningkamot ko. Hindi na ko makadapat ni mo, pero ikaw naman kung gyapon ang hinungdan, nga lumulupad din ni akong kamot o masakitan ka na yun. Silo ako. Jonas! Marga anak! Jonas! Jonas! Sabi kisulti ni mo aning bata. Nga mo pitok-pitok man lang mata ani yung nataklan ni mo. Hindi mo kihol kung tawgon. Gisingita na gani, di nagyapon mo kihol. Sigal ang mga mata. Mitutog na ko. Dali na, Jonas! Ayaw ko palagutan, Jonas! Dali na! Manggawas na ng kwarto! Kuyog, Jonas. Di ko gusto magawas-gawas ka din sa kwarto, Herminia. Dili ko gusto na manambo ka sa bintana. Makitaan ka niya sa mga tao ngayon anang imong hitsura. Noon, naibaw ang libot at mga silingan din kung unsa ko kamayong tao. Naibaw sila kung unsa ko ka-Diyos nung pagkatao. Naibaw sila nga reliyoso kaayaw kong pagkatao. Labos tanan, naibaw ang tanan silingan nga nagdibuto ko ni Mama Mary. Busa dili ka sila magtuo o magduda nga nagubae mong naong tungod sa akong kamot. Pero maglikay lang ta. Kung makita ka nilang ingon anak, makaingon na nga sila nga gibugno ka og ungo. Tara, Jonas. Una gawas, Jonas. Kaya manalimtan ko. Una gawas, Jonas. Sige na, sige na, sige na, sige na! Una ko yung nalimtan. Ambi mong cellphone. Imong cellphone, ambi! Thank you. Ari lang din ako. Maniguro kong daan. Basin may tawgon ka unya utiksan ba? Aron musumbong ka nga nabunog ka na sab nako. Sige. Wata dinis durang.
Danan ka niya glugaw din eh. Dirang martilyo, Sir Leon. Usahawan ni mo martilyo, Sir. Nganom ng cellphone, Sir. Ito no lang martilyo, Tom. Sir, oh. Cellphone man to ni Ma'am Herminia, Sir. Aron wa siya magamit. Tabang og bantay ton. Kinanang dili na siya makagamit og cellphone. Sukod karon. Bisan pagkupot na lang niya og cellphone. Dili na ko gusto. Nakasabot ka, Ton. Ma'am. Ma'am Herminia. Diyan nag-imong lugaw, ma'am. Ma'am Herminia. Ikaw lay mohungit o hungitan ta ka. Cellphone. Ha? Unsa to, Ma'am Herminia? Cellphone. Kinsa man ning numero. Dili na ko pamilyar. Basa ha, aron imo mahibawan. Intao sa akong anak. Si Herminia. Serminya na. Bigamit siya glaing cellphone. Di ko latan sa siya bana. Sa bahay sigud kini si Leon. Dili na kini may mo. Kinuo ko. Dili ka lang. Dili ko musugot. Mukuyog ko ni mo. Gigotom na mo? Okay, udanin yun ning inyong tuktok ko, no? Da, Sir Leon. kung may tuyo ka na ako, Ton, huwag ako sa akong lingkod-lingkuran. Pagkaon ako sa akong mga langgam. Na ang amahan o inahan ni Ma'am Herminia. Ha? Isuking amahan ni Ma'am Herminia, sir. Nagdag Armalite. Ikaw mo iyang tuyo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!